The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, out of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 3 John 2 says, Beloved, I pray that you may prosper in all things and be in health, just as your soul prospers. Mark chapter 9, verses 23 to 24, Jesus said to him, If you can believe, all things are possible to him who believes. Immediately the father of the child cried out and said with tears, Lord, I believe, help my unbelief. Matthew chapter 9, 23 to 26, when Jesus came into the ruler's house and saw the flute players and the noisy crowd wailing, he said to them, Make room, for the girl is not dead, but sleeping. And they ridiculed him. But when the crowd was put aside or outside, he went in and took her by the hand, and the girl arose. And the report of this went out into all that land. 1 Peter 2:24, who himself bore our sins in his own body on the tree, that we, having died to sins, might live for righteousness, by whose stripes you were healed. Isaiah 53:5, but he was wounded for our transgressions, he was bruised for our iniquities. The chastisement for our peace was upon him, and by his stripes we are healed. Jeremiah 17:14, Heal me, O Lord, and I shall be healed. Save me, and I shall be saved, for you are my praise. Jeremiah 30:17, For I will restore health to you and heal you of your wounds, says the Lord. Sa dili pa kita magkapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, gikinahanglan ang atong paggamit sa prinsipyo sa 1 John 1:9 aron kita malimpyuhan, isugid nato ang mga sala nga ana pa sa atong kalag kay kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa 1 John 1:9 nagaingon, If we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. O galang kanimo, higalang wala pa'y kaluwasan. Tumuo ka kang Ginoong Hesus, ug ikaw maluwas. So, sa hilo mag-andam tas tong kagalingon, atong susihon, kung nabatay mga sala, ato hingandan ka na. Therefore, let us pray. Ama na mga Diyos, nagpasalamat kami nining lain sa mga adlaw nga imong gahin alang kanamo Diyos sa pagpadayon sa among pagtuon sa imong pulong. Ubani kami karon sa among pagpadayon niini nga tulumanon. Nagpasalamat kami og dako sa imong paghatag kana pumayong panglawas nining adlaw ug nga imo kami gidala dinhi. Aron kami makapadayon ini nga among buluhaton tulumanon adlaw-adlaw nga maong pagpakaon sa among kalag sa imong mga pulong. Salamat nini among Bible study pinagi sa YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.
Well, maayong adlaw sa tanan nato nga mga kahigalaan, ato mga igsoon diyan ni Kristo, ato mga subscribers. Welcome na usab ning atong pagtuon sa pulong sa Dios nga adlaw. Niya pa kita magadupot sa atong tunanan nga giuluhan og the real meaning of life. Okay? Excuse me. Let us clear our throat before ta magasugod. Okay. The real meaning of life. Unsa man yun ang kinabuhi? Well, ang kinabuhi gipahuwam kini sa Dios kanato og ipagamit kini nato atong pahimuslan samtang nagaginhawa pa kita kay mao man ay kabubuton sa Dios nga we can have a prosperous, abundant, fabulous, fantastic, sophisticated, unique nga pagkinabuhi nga espirituhanon. I'm talking about sa mga magtutuo. Kanatong mga magtutuo nga luwas na mao kini ang atong tahas hinunta. Tulumanon adlaw-adlaw pagpakaon sa atong kalag sa pulong sa Dios. Ang tao dili mabuhay pinagi sa tinapay lamang kundi sa matag pulong nga magagula sa baba sa Dios. Mao kini atong gitunan adlaw-adlaw. Niya kita magadupot ni atong tunanan nga giuluhan og ang matuod nga kahulugan sa kinabuhi. So kung buot ikaw nga na I'm talking to you now as a believer, if you want to live a life with meaning, purpose, and with definition, a life pleasing to God, a fantastic, fabulous life, not necessarily dynamic nga personality, kundi dynamic spiritual life, and then aniya ang tanan nga mga pagsangkap sa Dios kanimo ug kanako nga ato magamit aron nato makabot kining maong matang sa espirituhanong pagkinabuhi. So that is God's will. Ug ato namang gihisgutan sa miaging nagangging mga panahon nga atong gihisgutan nga ang Dios ang iyang plano sa matag usa ka magtutuo na latid naman kana diha sa divine decrees. O mao nga sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ato kining makaplagan, ato kining makatunan, ug atong mailhan unsa di ay kanindot ang plano sa Dios alang sa atong kinabuhi. Dili kita makaamgo unsa ka mabulokon ang kinabuhing espirituhanon hangtod nga kita makakabot gayud yan ang atong tumong nga maong espirituhanong paghamtong. Now, mao na nga gikinahanglan nga atong susihon o subayon kining maong mga hilisgutan nato bahin sa matuod yung kahulugan sa kinabuhi. Now, kitang mga magtutuo nga nadugtong na kang Ginoong Hesukristo, nahiusa na, pahimangnuan kita kanunay sa kanang unsay mga punto sa doktrina bahin sa ato na karon nga pagkinabuhi. Na because God's plan begins at the cross. Itong higayon nga nagpakamatay ang bugtong anak sa Dios aron sa paglukat sa atong mga sala. So ang plano sa Dios didto magasugod og ang cross mao ang yawi ngadto sa plano sa Dios alang sa kaluwasan. Kaya tumang nasayran nga si Ginoong Hesukristo mao'y midawat sa tanan natong mga sala while He was hanging at the cross. So, kitang tanan nga mga makasasala, kitang mga mabisan kita mga anak sa Dios, okay? Kitang mga luwas na
we should always be reminded nga kita mga kaliwat ni Adan o ni iba, we are in kanang incapable to please God kung walay paglihok ang grasya sa Dios atong kinabuhi. Mao nga human ta maluwas ang langkob na Dios sa atong kinabuhi, mao ang grasya sa Dios. It's all grace, all the way. Wala gyud tay atua. So atay mo paningkamot, wala tay mapanlimbasog through the energy of the flesh, kundili pinagi lamang sa lihok sa Espiritu Santo nga mo'y magagahom sa atong kinabuhi. Kaya kitang mga katauhan, we are in total depravity. Ang buot pasabot sa depravity, the helplessness of man due to his being spiritually dead. Now this refers, of course, to all unbelievers. Kaya kinigong atong kalibutan, gipuy anis duha ka matang sa mga tao lang. Duha ka matang dili kay bahay ug laki. That is not what I mean. Ang buot pasabot, dunay duha ka klase nga mga katawhan. Ang mga magtotoo ug ang mga dili magtotoo. So, naibaw na kag-unsa ning mga dili magtotoo, kini sila mga tao sakop sa kaliwatan sa tao, kaliwat ni Adan ug ni iba, nga nagakinabuhi nining kalibutan na nagalakaw-lakaw, kanang suroy-suroy nining kalibutan na nga buhi pisikal. Nagaginhawa sila buhi. Labihan sa pagkabuhi, apan kung bahay na sa spirituality, patay sila. Spiritually dead. Ang buot na masabot sa spiritual death, mao ang pagkahimulag nga hingpit niya ng tawhana gikan sa Dios. Totally separated from God. Kaya nga naman, tungod kay kita, mga kaliwat ni Adan ug ni iba, napanunod nato kanang maong kahimtanga. Okay? And sin entered into this world, pinagi sa gibuhat ni Adan ug ni iba. So mo nga kaliwat man ta nila, napanunod nato kadtong kahimtanga. Apan sa diha nga mo sanong kita, mutubag kita, mudawat kita sa tanyag sa kaluwasan, gitanyag sa Dios kanato, then diha lamang ang paagi nga kita mahibalik ngadto, mapasiguli ngadto sa Dios. We can restore that relationship, eternal relationship to God, sa diha nga kita mutuo, mudawat sa kaluwasan nga gitanyag sa Dios. That is sa gibuhat sa bugtong anak sa Dios dito sa krus. So, nisugod diha ang plano sa Dios, diha sa krus. So, ang buot pasabot sa depravity, we are in total depravity. Mao kani ang way mahimo sa tao tungod sa iyang pagkahimulag gikan sa Dios. That is depravity. Kaya naibaw naman ta nga ang formula applies to every person born on this world. Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. Mao man na ang formula ngano nga mahinukman ang tao kung wala ang kaluwasan nga wa niya dawat ang kaluwasan. So, naibaw naman ta ang kinaiya sa tao ana man siyang kalag. Okay? Man's essence is in his soul. Naon sa mga tutoy mga essence o kinaiya sa tao? Kanatong tanang mga katawhan naata niini na self-consciousness ang atong sayod sa atong kaugalingon, pag-ilas atong kaugalingon, mentality ang atong pangisip, volition ang atong kabubuton, conscience ang atong tanlag, o part of this, mao ang atong emosyon. Apan, morning, awahin na ginas lista kining emosyon kay ngano
Ang emosyon dili man makauna-una. Uway huna-huna ang emosyon. Apan bahin kini siya, he is part of the kanang kinaiya sa atong kaning essence, ingon nga mga katawhan. Now, of course, we learn all these things from the scriptures. Diha na ito makatuni, which is our textbook. Mao man kini atong textbook, all truths, ang tanang mga kamatuoran, anha manato makatudi, mailhi, masayri, gikan lamang sa Biblia. Okay? So mo kadto nga atong gitun-an kadtong mga 6 propositions nga matawag nato nga prerequisites to understanding the Bible. Okay? Doon ay 6 propositions. Ang una nini nagaingon nga ang Dios exists. God exists, ana ay Dios. Ikaduha, ang Dios nagapadayag sa iyang kaugalingon. Ikatulo, ang Dios undanon siya. He makes sense. He sees to it that man can understand kinsa ug unsa siya. He makes sense. Muna ikatulo, ikaupat, ang Dios ana ay plano. Ikalima, ikaw mao ang tumong sa maong plano. You are the object of that plan. O kang ikaunom, you owe God a hearing. Kanang gikinahanglan nimo o utangan ka sa Dios sa pagpaminaw kaniya. Now, ang imong pagtuo ngadto sa Dios, maugmad lamang kana pinagi sa imong pagpaminaw sa pagtudlo sa pulong sa Dios. Roma 10:17. Ang pagtuo nato maugmad lamang pinagi sa imong pagdungog. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Now, sa atong pagpadayon sa paghisgot nini, ang relihiyon, unsa man gyud ang relihiyon? Ang relihiyon awat-awat na sa Kristyanismo. Kanang sundog ba, pagsundog. Religion is the worst thing that could happen to any human being. That's the worst. Kay kini nagsugod gyud sa inumdong kaniya itong construction, pagtukod sa mga katawan itong panahon sa Tore ni Babel, the Tower of Babel. Karong panahon na there are many towers of Babel, meaning religion, so many religions. Now, the emphasis of religion, ibaw ka mag-unsay ilang emphasia, ihatag gibugaton, buhat, works, good works, human good, pagbinuutan, okay? Pag kanang ikaw tahuron sa katilingban, maayo kang tao, wa kay kasaway. Now, sa diha nga usa ka tawo anaa sa relihiyon, when a person is in religion, siya mo'y labing miserable nga tao nining kalibutan. He is the most miserable person in the world. You know why? Because in religion there is confusion, there is disorientation, there is misery. Kaya nga naman, ang ilang gibarugan, mga tradisyon, mga kanang tulumanon sa ilang pundok, ingon og ritual, seremonyas, all of those. So, ang usa ka tawo nga ana diha sulod sa maong pundok, relihiyon, tinuhuan, inunta. There is confusion or disorientation, misery. Mao na nga pildi sila sa langit ng away. There is that angelic conflict between the forces of evil and forces of God's grace. You see, kay gubat man yung espirituhanon. Kita mga magtutoo are facing this kanang war that is being waged. You see, this is spiritual. Dili ni makita.
invisible kini. Din siya itong sulod kining maong away. O dito na magsugod niya itong higayon nga may supil si Lucifer batok sa Dios. You see? So, sa pagsupil niya, iya paganigidan niya ang 1/3 sa mga manulunda. You see, nakita ni mo unsa ka mabulukon o how convincing kini si Lucifer. Nadanig yun niya 1/3. Usa sa 3 ka bahin. Sunod na mo ni. Unsa may tawag din ni silang mga manulunda, mga anghel ng sunod ni Lucifer, kakaroon din na Lucifer, Satanas na. Kung sa may tawag din mo na, mga demonyo. Ni, sige o langugaw kini nato ingon nga mga Kristuhanon. You see, sumo ka na nga. There is confusion, disorientation, and misery mo na nga. Tungod din ng away nga espirituhanon, okay? Malipay si Satanas kung mapildi ka. Una ka sa reliyon, pildi ka ng mga kay unsa kanang you're a casualty nining awaya kay ning sunod ka man sa iyang mga paagi nga puro bakak maning mga pagtudlo sa reliyon, bakak na mga katawhan nga nasa sud sa reliyon are the most miserable people. Bitaw na prinsipyo diha nga nagaingon na nga misery loves company. Okay, the most miserable creature si Satanas man, mao na nga kadtong musunod ni Satanas are also miserable. Mao na nga malipay si Satanas nga daghang maduhig niya kanang kumbinsir niya sa pagsunod niya. Kay misery loves company lagi. Buot siya daghan nang kada tao nga musod sa relihiyon mayon siya kini bitaha kay daghan nami mayon na si Satanas ana daghan na ta. So mao kana nga kinaluyan ang usa ka tawo nga nasa relihiyon. Now there is a principle which says man can never allow or can never please God through his own good works. Di yun. He can never please God. Dili yun siya makapahimuot sa Dios. Pinagi sa iyang mga maayong binuhatan. Of course, dili man ta kay supak yun ni mga maayong binuhatan. Of course, that is kanang legitimate. Kinahanglan magito mo buhatong mga maayo. Pero you have to classify nga dunay duha ka klaseng maayong binuhatan. Tawhanon o Diyos nun. Na kung ikaw nagatubo spiritually, nagpadayon ka sa pagtubo, pagkatuon sa puno sa Diyos, then, kada buhat ni mong maayo, imo nang buhaton sa sud sa imong operational divine sphere, kung ikaw nasayod na pugod sa ibot pasabot nini, ang imong dapit nga puluyanan, your permanent residence dinhin ining kalibutan na is it's a mental attitude nga operational divine sphere gi tagana ka na sa Dios ka na tong mga magtotoo nga atong kapuy-an nga diin sa atong pagpuyo diha sa panahon nga mohimo tag desisyon, sa panahon nga mubuhat kitag maayong binuhatan, kanang mga maayong binuhatan mo ni madawat sa Dios. Kay kini dili man human good works kundi divine good works. Kasabot ka? So mao na, well of course, advance naman ang pagtuon na nga may tuning duha ka klase nga maayong binuhatan. So, man can never please God through his own good works. Good works cannot save anybody. Besides, human good works stink, baho, filthy rags na, trapo nga mahugaw sa tubangan sa Dios. Okay? So mo na nga, kay kung magabuhat kag maayo nga, kanang pinasikad lang sa imong mga tawhanong mga motives, dili kay Diyos nun, then
mahagbong ra na sila og gitandi na sa sumala sa Korinto nagaingon nga trapo o dili kay trapo kun dili sa kahoy kugod og dagami. Ano gitandi diha og imong duslitan na sila dali ra mo sila og sunog. They are flammable, they are combustible. So mo na nga dili na magantihan. Kadto rang magpabilin mo'y gantihan sa Dios. Maayong binuhatan ka nabuhat diya sa sulod sa operational divine sphere or protocol plan of God. Og mao nga ayaw na po ni kalimti nga kitang mga magtotoo gisuluban na sa Dios og kanang pagkamatarong sa Dios. Hingpit nga pagkamatarong sa Dios. God's righteousness has been imputed nga ni kanato. Mao na nga mutanaw ang Dios kanato, dili na ta mga hinukman kundi unsa na matarong na. We have been justified, declared righteous. Kaya ang atong righteousness ingon nga mga tao minus R maning ato. Ang iya sa Dios plus R. Ang minus R mao na mga kanang tawhanong pagkamatarong, self-righteousness. Now, man can never reach God's level of righteousness. Dili yun. Di man nga kanang takdo, kanang plus o minus. Kasabot ka? Iyaha sa Diyos plus. Iyaha sa tao minus. Noon sa man niya pagkakabuot niya na. Now, balik ta sa paghisgot og salvation. Salvation, ang kaluwasan, is the most important phase for one to be in the plan of God. Of course. Dili ka makasunod sa plano sa Diyos until mudawat ka sa kaluwasan. Kaysa kung nagingon di padugay, anda man magsugod diha sa cross. It starts at the cross. Faith alone in Christ alone. Kaya ang krus, mao ang Yahweh ngadto sa plano sa Dios. Kasabot ka? Diha sa 1 Pedro 2:24 sa gisulti diha, He Himself bore in His own body on the cross all our sins. Kaysa diha nga nagbitay ang atong Ginoo Kristo dito sa krus, that was not an accident. Dili ito aksidente. That was what saved mankind. Mao to'y nakaluwas. Pagtanyag sa kaluwasan sa Diyos. That was God's stimulus. Okay? Apa nato namang gitunan nga. Kanang way kapasiluan nga nahitabo dito sa cross. Kadto pagtanyag lang sa kasulbaran sa sala. It was God's stimulus for man to appropriate, pagdawat niyadtong gitanyag sa Dios. Pinaagis paggamit sa kabubuton sa tao. You see? So, that was what saved mankind. So, gitanyag na sa Dios. Now, John 1:12, all who receive the Lord Jesus Christ become the sons of God. Nahimo sila mga anak sa Diyos. God is holy. Balaan ang Diyos because of His perfect righteousness and justice. Now, depraved, that's the status of man due to his being spiritually dead. Ako ning ibalik-balik aron di gyud nimo makalimtan. Now, God's essence, ang iyang ingnon ta kinaiya, is His being God. Ang kinaiya sa Diyos mao kanang iyang pagka-Diyos. Apan ang kinaiya sa tao, asa man nato makaplagi. Ang kinaiya sa tao naa di siyang kalag. It is in his soul. So, okay, so ayun ito kalimti itong mga attributes tao. Atong pagka-ilas itong kaugalingon, pagka-matngon sa itong kaugalingon,
ang atong pangisip, panghuna-huna, ang atong kabubuton, ang atong tanlag, o ang atong emosyon. So, asa man gyud kining kanang kalag sa tao? Asa man nimo makaplagi kining kalag sa tao? Ba sa tiil, sa tiyan, o unsa? It's in his brain. Niya sa utok. Okay? O kining atong utok, duha ni kabahin. There are two lobes. There are two lobes of the brain, the left lobe and the right lobe. Now, wow, tuo, ha? Di ba ni? Ato nigi usab, just a review. Sa sinsya, in science, we learn that our speech and action, ang ato bang pagbungat o paglitok o ang atong paglihok are affected by what is inside our brain. Kanang anha ang epekto. Okay? So, pananglitan, ang bino, okay, kana makaapektar kana sa atong pagsulti o sa atong panglihok. Diba? It affects by what is inside our brain. Now, in science, our left lobe has a Xerox copy of the right. Na ay Xerox copy sa tuo nga bahin ini, but not all of it. Dili ang tanan. Now, is there any person who can design all this? Mutana ko nimo. Kinsa mang tao ang makahimo nini, pagpahiluna nini? Only God. Only God can design all this. Stop. Now, science has discovered that ang usa ka tao, ang iyang konsensya, norms and standards man is in his heart, sa iyang kardiya. Ang kardiya mo ni Grigong pinulungan. Okay? Man has self-consciousness, mentality, conscience, volition, emotion. Mo ito atong gisgutan. Ipadugay. Now, kung bahin na sa kanang pagbati, emotion, the Bible refers internal organ ang gisgutan nini sa Biblia. Reunion ba? Like bowels, belly, kidney, asa man ni makiti diya sa atong estomago, right? In our stomach. Our emotion has the following. Dunay gitawag og reflex o ikadua resultant, result of feelings. Pananglitan, malipay ka, masuko ka, may gugma ka. All of this, result of feelings, resultant. Kung naa kini sa atong pagbati. Ang una, reflex. O ang kadua, resultant. That's why it is important, mahinungdanon, nga atong kanang lukpon, kining atong panguna-una sa pulong sa Dios. It's important to saturate our mind with the Word of God, divine viewpoint, rather than human viewpoint. Kita nimo? Now, ngano? Tungod kay way makalupig sa panguna-una sa Dios. Divine viewpoint is second to none. Nabi ito na si Isaiah 55, Isaiah 55, 8 and 9, unsa gisulti diha. Ang pulong sa Diyos na igon, my thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts na. Nga 1 Corinthians 2:16 po doon sa isulti. Ang pulong sa Diyos may huna-una ni Kristo. Just imagine, huna-una sa Diyos, imong huna-hunaon. Now, by the way, there are two kinds of emotion. Balik tayo sa emotion. Unsa man ning duha ka klaseng emotion, bad and good.
Okay? Ang emosyon, ang pagbati, kining is a function response of the soul. Resulta kini kung unsay anaa sa imong nauna. In other words, it's a function response of the soul as a result of what is in our mind. Now, by the way, ang emotion, underline this, or make it in a bold kanang letter, kanang i-highlight yun nga emotion is not part of the spiritual life. Dili ni bahin sa spiritual ng kinabuhi. Wa gyud ilabot. Ang atong pagbati way labot. We are not spiritual because we feel spiritual. Prinsipyo na. We are not spiritual because we feel spiritual. Wa ni labot ng pagbati. Our soul is being guarded. Unsa may kanang gwardiya sa atong kalag. It is our volition. Ng atong kabubuton. Now, if we are under the control sa atong kinaiyang makasasala, di na tayo spiritual. Timan na, timan ni. Dili na kita spiritual sa diha nga ubos na kita sa pagdumala sa atong kinaiyang makasasala. Grabe. This is very critical. Sa diha nga dumalaon na tas kinaiyang makasasala, then, wala. Nawa nga itong pagka-spiritual. Emotion is only one of the results of man's mental status. Usa lang kini sa resulta sa kahimtang sa atong panghuna-una. Now, ani ay ikaduha nga katarungan ngano nga ang tao depraved. Okay? And you know what I mean by depraved. Iba kang unsa nga ikaduha nga katarungan because sa atong kinaiyang makasasala. Kaya mo man kini ang tinubdan sa mga tentasyon nga pasupakon ta sa Dios, pasupilon ta sa Dios. This is the source of temptation to disobey God. Ang atong old nature. Bitaw na sa Roma 7:18 nga, for I know nothing good is in me. Wala yun. Wala yun tarong. Wala maayo. Nga ni kanako. Kaya ang tanang mga katawan, tanan. Tanan, gani tanan. Why exempted? All people are sinners because of Adam's sin, which was spread to all people. That's spiritual death of man. See, all people are sinners except one. Kinsa man ang akong hatag ni mong exception. Si Jesus Christ. Si Ginoong Jesucristo ra, taong magod siya, hingpit gud siyang tao. Sa pag-aninian ng kalibutan na, nagpagkatao siya. Pareha na gud nato. Mubati og gutom, kauhaw, kapoy, tao siya. Siya ray tao nga way sala, dili magasasala. Kaya wa man lagi siya mahimugso dinhi nga pinakagis ng tao nga pagi dili. By God, the Holy Spirit, Dios ang himo kaniyang tao. Mao na nga siya ray tao. He's the only person who never sinned or was not a sinner. Now, why mausa ka tao ang makapalit sa atong spiritual death condition except the Lord Jesus Christ? No one can purchase our spiritual death condition. Gawas lamang kang Ginoong Kristo. Di manomdom ka sa itong formula nga unsa pagka hinukman sa tao. How is he judged? Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. Mao na formula. You see?
Ato ning ipadayon ugma sa paghisgot kining bahin niini ug atong isgutan tong pipila ka mga lista sa mga sala nga sagan tong ginabuhat. Importante ni oy. Daghan ka natong nakalimot na tingali niini nga kini di mga sala di ni ato ning tunan ugma. Okay? So karon magampo ta. Amahan na mo nga Dios. Salamat sa imong pag-uban kanamo nining adlaw. Sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat sa paglamdag kanamo sa Espiritu Santo nga mo'y bugtong magtutudlos kamaturan. Salamat o Dios sa grace apparatus for perception nga mong gipahimoslan aron kami makatubo gayod diha sa imong kamatuoran o makasibog kami sa unahan ingon nga imong mga anak nga makabot ang tanamo kanang among tumong nga mao ang espirituhanong paghamtong paghimaya kanimo. Salamat o Dios sa among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Gamita kini maong ministry in a mighty way ug sumala sa imong kaubuton Dios. Nada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon sa among spiritual momentum. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.